Eksodo Kapitulo 20 City, ang halaran. Unya paghimog halaran nga acacia. Himo kining kwadrado, 2 ka metros ang gitas-on og gilapdon og 1-2 ka metros ang gihabugon. Butangig sumay-sumay ang upat ka eskina niini. Himo kining unay sa halaran ug hapinig bronsi. Paghimo usab alang sa halaran ug mga sudlanan sa abo, mga pala, mga panaksan, mga sabonganan ug mga sangga sa kalayo. Kinahanglan niya bronsi ang tanang kahimanan sa halaran. Paghimo usab og rehas nga bronsi alang sa halaran. Butangig upat ka bronsi argulya nga gunitanan diha sa eskina sa rehas nga bronsi. Ug ibutang kini ilalom sa ngilit sa halaran ug ipaabot sa sukaranan sa halaran. Unya paghimog yayongan nga acacia alang sa halaran ug hapini kinig bronsi. Ibalhog kini diha sa mga argulya nga anaa sa isig ka kilid sa halaran inigdala niini. Ang kahoy nga halaran himo ang hawang sa ilalom. Himo kini sumala gayud sa sumbanan nga gipakita ko kanimo sa bukid, ang koral sa tolda, korala ang tolda ug sa dapit sa habagatan tabilig pinunglino nga 44 ka metros ang gitas-on sa usa ka kilid. Tukora kini sa 20 ka haliging bronsi nga gipasukad sa 20 ka sukaranang bronsi. Apan ang mga sabonganan nga gipatapot sa mga haligi ug ang mga bangan niini plata. Ang amihanang dapit butangi usab og tabil nga may 44 ka metros ang gitas-on og patindoga kini pinaagi sa 20 ka haliging bronsi nga gipasukad sa 20 ka sukaranan nga bronsi usab. Apan ang mga sabonganan nga gipatapot sa mga haligi ug ang mga bangan niini plata. Ang mga sabonganan dapit sa kasadpan butangig tabil nga may gitas-on nga 22 ka metros og butangi usab og 10 ka haligi ug 10 ka sukaranan. Sa dapit sa silangan, ang koral may gilapdon nga 22 ka metros. Ang tabil sa usa ka pika sa pultahan may gitas-on nga 7 ka metros ug may 3 ka haligi ug 3 usab ka sukaranan. Ang pikas nga bahin sa pultahan usab may tabil nga 7 ka metros ang gitas-on ug may 3 ka haligi ug 3 usab ka sukaranan. Diha sa ganghaan butangig tabil nga may gitas-on nga 9 ka metros sa asul, tapol og sa pula nga delana ug pino nga lino nga binordahan. Patindoga kini pinaagi sa upat ka haligi nga anaa sa upat ka sukaranan. Ang tanang haligi sa koral kinahanglan banga nagplata ug ang mga sabonganan ini kinahanglan plata usab og ang mga sukaranan ini bronsi. Ang koral may gitas-on nga 44 ka metros, 22 ka metros ang gilapdon og may gihabugon nga 22 ka metros. Ang mga tabil hinimo gikan sa pino nga lino og ang mga sukaranan bronsi. Bronsi ang tanang kahimanan nga gamiton diha sa tolda lakip ang tanang ugsok sa tolda ug sa koral niini. Ang pagbantay sa lamparahan, sugwa ang katawan sa Israel pagdalangan ha kanimo sa 11 lunsayng lana sa olibo alang sa lamparahan aron ikapahimutang ang usa ka lamparahan nga magsiga kanunay. Si Aaron og ang iyang mga anak maoy mag-atiman sa lamparahan diha sa tolda diin ang Dios makigtagbo sa iyang katawhan. Ang mga lamparahan adto ibutang sa gawa sa tabil atubangan sa sudlanan sa kasabotan. Magsiga kini sa atubangan sa Ginoo gikan sa gabi hangtod sa buntag. Kinahanglan niya kining sugo tumanon sa mga Israelita ug sa ilang kaliwatan hangtod sa kahangtoran.